ang ampalaya. Bow. Uyamot maluloyon nga kapalaran ang kinabuhi sa ato mga OFW. Sama niining ampalaya ang akong gikaptan. Perting paita sa matag adlaw nga tanan, kasakit kagulanan ng ilang mahiaguman. Kaluyan mo ang among mga OFW kaysa matagdungaw nila sa ilalong paglili sa bilahan, grabe kapait ang ilang masinatian. Kay paglili sa bilahan, makaingon sila nga, mingaw na kaayo ang ako nga ganghaan, kanus aka ni makalian, og ang mga lagot nun sa makausap pa ilang matilwam. Naglamtaw ka sa kangit-ngit sa ilalom kay tungod sa kasagbutan, nga di nakaganahag ibo tungod kay wa mampuy kagamitan. Sige na laman ning gihugasan, imo na galing gilapwahan, kay usahay mo katol na lamang maong imo na lamang siyang hurim-huriman, nga ikaw bilahan agwantaha sa matag adlaw nga tanan, kay sama sa ampalaya, pait kaayo ang atong kahimtang, wala goy mihiling, wala goy muhikap, ang kalipay ato nagyong nalimtan, apan bililhon kong pinalangga nga hinugasan nga bilahan, ayaw gayod kabalaka sa matag adlaw nga tanan. 3 years to 5 years na kontrata atong agwantahon na lamang kay iniguli nato sa Pilipinas atong tuda-tudahan. Di nato papahuwayon ang atong mga bana. Sa adlaw nga muabota, hala birada atong kumbatihon, hangtod mo balik na podta. Ingon ana ang sugilanon sama sa ampalaya nga perting paita, nakasabot gyud mi sa inyong gibati diha ang dapita. Maong ayaw ra jud mo kabalag ka, kay inyong kamingaw sa inyong mga bana, duha ka bulam nga birada, kanagong birada ang imong bana, inighuman sa sulirat sa iyang mata, dili na siya katindog hasta ang iyaha, kay murag sa kakapoy na paralyze na. Maong gitawag na nato kalipay nga walay pagkapalong sa kahayag nga imong pagasundan. Maunang mga bana iniguli sa inyong mga asawa nga gikan sa abroad, ayaw gyud mo og kumpiyansa kay kanang inyong lagay pilo-piloon guna nila. Inaliman ka pila ka tuig, wala gyud na nakatilaw sa kalipay nga tanan, maunang ilagunang tuda-tudahan. Bahalag mga langkat ng mga itlog ug mga ulo sa punuan, mao gyud nay inyong timan-an. Ang kapait sa ampalaya, sama kapait sa atong mga OFW nga gipangmingaw na sa ilang mga bana. Bow, and I thank you.